ang istorya sa pagkamatay ni Hesus kung atong basihan tingali o atong hunahunaon sa unag yung pagkahitabo niini kadtong aktual gyud nga pagkahitabo, ordinaryo ra gyud kayo tong ilang pagabuhaton nga ilansang sa cross ang mga kriminal. Nya do na lang dito yung murag gamayng sentimental value kay si Jesus na ilaman nga buutan. Pero adto sang panahon na konbinser man sa mga Hudiyo nga ang mga tao mo usar ni Jesus nga usa ka tigpasipala sa ilang tinuhuan o sa ilang Dios o balaod nga gituhuan, nahimo sad nga ordinaryo ra gyud to nga ilansang sa cross ang mga tao. Karon wa naman ni mauso nato kanang banggiitang mga kriminal ilansang sa cross. Mura naman kusog man kay mosyagit ang mga human right advocates. Pero sa una, suportado gina nila. Murag magduda bitaw ko nga murag kita ray gahimo-himo ani nga special. Gabantay mo? Okay ra gyud kay nila. Ikaw man ang lakaw ra sad sila. Unya ingon, amo tong pamalion ang tiil atong mga gipanglansang para wa nato inig kaugma. Sugot ra sa Pilato nya okay ra gyud. Kita ra joy gakuan-kuan bagahimo-himog special nga la si Jesus gilansang sa krus ana nya mura ditag mag gool-gool, mag-city palabras dayon ta, ato yung gimonitor ang 7 ka pulong ni Jesus. Sa inyong paminaw, importante gani. Nya mag-prosesyon dayon ta na mga imahin, ana. Sa inyong paminaw, importante na? Or basig na nga sayop lang tag-interpret ani ba? Be, nganong importante man? Nya unsa man ni ka-importante para nimo? Sige, lingian na imong tupad ina. Importante gyud ka ni nimo. Lingian kay. Basig. Kay kun importante pa kining maong butang or hitabo para nato, paminaw ko wa nagyoy mga Katoliko or mga Kristiyano nga magkinihaay. Napa ba rin mga Katoliko nga nagkinihaay? Isig ka Katoliko? Wa na untay managtiayon, at least ba, kanang kinasal sa simbahan nga magbuwag. Naapa ba rin mga kinasal sa simbahan nga nagbuwag? Nga buangon gila kita. Wa untay mga Katoliko or mga Kristiyano nga nagsigi og paninglanay anang utang. Naapa ba ga paninglanay utang ron nga mga Katoliko? Wa untay mga Katoliko o mga Kristiyano nga magsigig usab anang colors buhok, kiss-kiss anang kilay. In short, way kabalaka ba? Bahin og naong, bahin og beauty. Kay matod pa sa atong unang pagbasa, nadaot kaayo ang naong ni Jesus nga dili na gani ihitsurag tao. Kung ang tao nga atong gipaka-importante, ang tao nga atong ginganlan og manluluwas, ang tao nga ginganlan natog Dios, gitugutan niyang maguba ang iyang naong di na hitsurag tao. Nganong kita concern man kay natong naong hastang mga tiguang na hadlok mang mangunot ang naong. Na si Kristo gani nga 33 palay edad, giguba ang naong sa kulata, sa latigo, sa mga bunog, ni okay raman. Gilingay mong tupad, ikaduhang higayon, yung na wa ka mabalakas imong naong. Sige, pangutan na. Inawa ka mabalaka na imong naong. Boy, concern kay naong. Concern kayo. O kung importante paunta ni, wa unta roy mga nagtuog Ginoo nga mga nasod nga maggubat, magpinatyanay. Di ba?
Nya, wa roy nagubat nga mga nasod nga mga mutuo Ginoo. Gubat. So maigsoon, something is missing. Kanang muhatag kag importansya sa usa ka tawo, unsa may unang mahitabo nimo. Kung ang kanang tawhana ba importante kay nimo, unsay mahitabo nimo? Uy. Magpangita ka ng tawhana. Murag di ka makatuog kun wa na siya. Sige. Kamong mga asawa nga ni aron dinhi, kinsa ninyo ang magpangita gyud sa iyang bana? Taas ang kamot. Okay, naitulo ka buok. Kinsa dinhing mga banaha nga murag di ka mabuhi kun wa imong asawa? Taas ang kamot. Bakak. Congratulations. Congratulations. Kinsa dinhing mga anak ka nga ni aron dinhi nga magpangita gyud ginikanan? Taas ang kamot. Jotay ra. Kinsa dinhing mga ginikanana nga maghigugma gyud sa anak labaw sa kwarta? Taas ang kamot. Maayo. So kamong niisas kamot, wa man mo kaabot og 1/10 sa nanambong, at least naamo. So ako mong pangutan-on, kamong mga asawa nga magpangitag bana, pasabot ug naa ng inyong bana, di gyud mo magyaw-yaw, di gyud mo masuko, malipay gyud mo kanunay. So kinsang asawaha dinhi katong ni Isa, tulor man to kabok, kinsa ninyo ang wa gyud kasuway yaw-yaw, kasuko sa inyong bana? Taas ang kamot. Mga bakakon lagi mo klaro kayo. Diha man to'y mga 5 kabok bana nga ni Isa nga magpangita jud kuno asawa, kinsa mang banaha ninyo kamong ni Isa nga wa gyud kasuway, nga nasuko, nagyaw-yaw, nagreklamo sa inyong asawa, sukad atong pagkaminyo ninyo hangtod karon? Ta sa kamot. Ay kabrad. Duda ko anang naong ni mo brad mo. Pero basin kay apostolis God. Apostolis ko na. Congratulations. Ay mang bana, ay mang asawa ni. Niya bang asawa ni karon? Pangutanaw niya niyog tinuod ba? Pero basin sang tinuod. At least natay usa. So mo na una ha, magpangita ta sa tao nga importante. Daghan ron magpangitag cellphone, di mangitag Ginoo. Magpangitag kwarta, di mangitag Ginoo. Magpangita og maayong panglawas, dili mangitag Ginoo. Daghan na gani karon magpangita og TikTok og kanang tanan nga salida, pero di gyud mangitag time para magrosaryo, para mosimba. Wa nay importansya ang Ginoo. Ano ang resulta? Gipatay na nato ang Ginoo. Kung naay tao nga naglingkod sa sidewalk, way gikaon, way balay, kinsa ninyo dinhi ang moda dayon anang tawhana dadon sa inyong balay? Ta sa kamot. No, tanawa di ba wa gyud ni Isa. Ningon si Kristo, wala ko'y balay, imo kong gipadayon sa inyong balay. Kinsa ninyo dinhi nga makakitag taong masakiton, labi nagdako kayog gastuhanan sa ospital, tag 100,000, tag 500,000, nya mong hangyo ni mong kwarta nga muhatag dayon ka? Taas ang kamot. Wa gyapon. Si Jesus ningon, nagmasakiton ko, imo kong gialimahan. Bahala ka diyang ginuhoa ka. Bahala ka diyang masakitona ka. Kinsa ninyo dinhi nga makakita anang mga tao nga lago na kayog sinina, wa na makailis kay portis ang lisura, nya kuwang-kuwang pagyugjutay ang utok, nga maproblema gidayon ka
muhunong gyud kas imong gibuhat kay imo gidayong palitag sinina nga bag-o nya imo dayong limpyuhan ta sa kamot. Sige nalagdok ko, ikaw na lang ana pa dire, ikaw na lang ana. Wa sa uban yan, ingon sa tingin, otro sa kang pariakan. Wa gyapon. Pero kinibaya sila, maobya ni ang naong ni Kristo ug presensya ni Kristo. Matthew chapter 25, verses 31 to 46, mo ginay gisulti ni Kristo, final judgment, kinsa tong mahimong kanding og karnero, kinsa tong ihog sa kalayo, kinsa tong pasak-os langit. Ang nahimong karnero nga pasak og langit, giigo ra yung giingnan ni Kristo, gutom ako, gigutom ko, imo kong gipakaon, giuhaw ko, imo kong gipainom, hubo ako, imo kong gibistihan, nagmasakiton ko, imo kong gialimahan, wa ko'y balay, imo kong gipadayon sa imong balay, nabilanggo ko, imo kong giduaw. Kinsa manato karon ang nihatag og dakong value niini? Yes, nakadungog ta, Mother Teresa of Calcutta ug ang iyang mga madre karon naghimo niini. Pero di sad tanan. Nasa usay mga saba sad. Pero kita nga sigig sa ulog, apil naming mga pari, mga obispo, mga kardinal o kanang naang lahos na sa atong Santo Papa. Si Pope Francis, dihay akong nadunggan nga istorya nga iyang gipamaligya ang tanan nga mga mahalon nga butang nga gigasa ngadto kaniya isip Santo Papa. Murag nahalinan siya tog 300,000 euros og iyang gipamalit og mga gamit sa mga tao kana mga refugees nga mangadto na naghigda sa Dublin, mga gamit nila gapahimo pa siya mga laboratories og mga kanini ang mga CRs para magamit anang mga way balay nga naghigda na lang des daplisdan. Ndota no? Kaming mga pari, wa gid mi maghimo pa kayo ani. Ngamong gihimo baligyag slat. Para unsa man atong slat? Ha? Ang special slot nato para na sa selebrasyon sa atong Holy Week o sa fiesta. Aron ang mga gigutom panahon nining selebrasyon atong mapakaon, ang giuhaw, mapainom. Kay kaning na nag-serve nato dinhi o kaning tanan nga muanhi dinhi, mga gutomon mo na sila. O atong pakanon, atong paimnon, ang mga white uniform, atong palitag uniform, mga hubo na sila. Niya ang masakit daghang emanuol dinhi atong panagaan. Ug mao sad na ang atong gibuhat nga mga facilities para makapadayon ta sa pag-alagad sa mga gigutom, sa mga giuhaw, sa mga way panimalay, sa mga way kapaingnan. Sa laktod pagkasulti kanang pagpamaligya natog slots dinhi ato nang gitumong aron ang simbahan as a community, di lang dinhi sa atong mga kamong mga territorial parishioners, apil na sad ang mga online parishioners makatampo para pag-atiman sa gustong ipaatiman ni Kristo, ang mga presensya ni Kristo. Mabita na dinhi kanang inigabot aning ni ang ato mga regular nga mga visitors nga mao si Kristo. Naasay makaingon ta Kristo pa baka nino o nangilad na lani. Mga nindot makaig mga naw, mga himsog kay ba? Nya mga sexy pa kayo, napay color-colors buhok. Pader ngayo mig bugas. Nako inyong mga naong ba di man na bugas pa cleavage pa usahay nga rin. Short pa nako. Di man na angayang mangayo inyong mga naong. Nya mo katawa dayon ko kay magsige magbalik-balik ngani usak semana aw sa kabuan kausa mo ari mo regular gid ba nya ako day ingnon ngano mangayo mo nga himsog man kay mo glawas siya sa man pader nga wa man gid miroy kita manglabada mi wa man say palabada pa wa na mamibugas ana nya kamo gaton mo sa inyong balay ana unsa man mo tuo mo nga
Kristo na sila. Ha? Labi na gyud inighatag nimo kita nimo ditong ga tungit. O nilinya anang naang suertres kay bupalit og ticket suertres nya ang imong gihatag mo ipalit motuo mo nga si Kristo na. Ha? Kung pangutan-on nato si Bishop Chupilo Kamomot, anhing Bishop Chupilo Kamomot, base sa iyang mga narratives, iya ginang tan-aon nga mauna si Kristo. Ngano man, nanginahanglan. Basta nanginahanglan, labi na gyud og labing ubos sa katilingban, kana si Kristo na. Ikaw niya isuyo pa dir, nanginahanglan. Oh, di ba? Si Kristo na. Basta nang inahanglan, kanang gitawag ba og needy, si Kristo na. Wa na'y daghang explanation. Bahala nagmaingon ka nga, mauni pinakabuangon nga tao. Nya karon nangayo nako og para palit bugas. Nya day paghatag na kog para palit bugas, wa gipalit og bugas, gisugal ra didto. Sagdi lang, kadtong pagduol niya nimo, nang inahanglan to siya, si Kristo to. Inigsugal niya, demonyo na sana siya. Pero inighuman sugal, hurot sa diyang kwarta, inigduol niya nimo, Kristo na sad. Di ba? Basta nang inahanglan. Nyaron ko nang imong bana, sugarol kayo, musuyo pagyod. Nya ighuman, mangay nimo kwarta, unsay mo itawag niya, Yawa o Kristo? Ha? Kristo. Nanas Kristo ay ngayo na. Humani mo hatag, sugal na sad. Ito nasang yawa ay sugal na sad. Kay kita mangkong tao, kitang tao ba, kuan rata, mura ratag sakyanan, dipindi las mo drive. Kung ang imong i-welcome ang yawa, mo imo drive sa sakyanan, mura sag yawa ang sakyanan. Pero inig abot nas panginahanglan, katubitang drama-drama nila dire ni kakita ba to? Itong drama din eh. Di ba? Nang hilak mo mga to, no? Ako hilak sa ko. Ngahapon, hangtod karon sige kong paminaw na mga short drama sa DYHP. Makahilak sa gawin. Pero kasagaran yun, no? Magsugod yun sa yawa kay batasan. Love, dihay asawa, isog estanan. Yang asawa, bunogon pa. Hangtod, iyang gibiyaan, iyang bana. Nya dangtag mga pila ka tuig ang bana. Sige ra gyud og ampo, sige ra gyud antos, ana. Nauli dayon ang asawa, purti ng dauta. Kay na cancer na day, stage 4. Ana, nya ningon dayon ang asawa, saylo ako. Nya maglisod na og kanang sultig tarong ba. Naningkamot ra gyud ko nga makakita ko nimo, nya makapangay kog pasaylo sa akong kasalbahis. Nya hilak-hilak dayon, hilak sa ta. Makaingon sa ta, ang naong siyawa ay. Pero makahilak tao ngano man, inig-abot nas panginahanglan ang yawa mawagtang. Maro man guning yawa mga igsoon. Kung ikaw gani karon naa ka sa abunda, naas maing panglawas, gamiton kas yawa. Pero ikaw gani nagmasakito naa nakas daghan kaing mga problema, isalikway kas yawa, muna mangita na kag Ginoo. So bisag unsa kayawanon sa usa ka tawo, mangita na ginagpanabang, maghilak na gani na sa iyang panginahanglan, kana gidahanan nas Ginoo nimo, ang Ginoo na mo inaasod niya. Kay wa gyoy yawanon nga mangayog tabang. Lagi. Kanang imong bana nga nangabit, nya muuli sa inyo human sa 30 ka tuig, si Kristo na. Labi nag-agas ng laway, dinhi, ni nag-ana ng kamot, din na matulid, nya na-paralyze na, kana si Kristo na. O kung ikaw asawa, musalikway ni ana, imong gisalikway si Kristo. Muna dawata gina, paglipay nga nauli na ang imong bana, paglipay nga ang imong bana karon, si Kristo na maoy nagpuyo diha niya, nangayo nagpasaylo, nangayo nagpanabang, tanawa inig kalagsik, gamito na sad nas yawa. Pero ayaw kabalaka, maluyara na. Nya mubalik na sana ang Ginoo. Mano man,
Mao man ay meaning arong Bernie Santo. Ang Ginoo may gamit sa pag-antos og mga kasakit aron ta maluwas, kay ang yawa dili mo gamit ni ana. Ang kaluwasan nga ihatag sa yawa kanunay ginang lami, aligre, tagbaw sa kaugalingon. Mo na iyang gitawag og kaluwasan nga kun wa kay daghang kwarta, patay ka. Dili ka gwapo, di ka gwapa, patay ka. Wala na kay sexual urge. Di nakakamaong mo hatag sa imong lawas nung katagbawan sa imong bana or sa imong asawa, patay ka. You are good as nothing. O na, uban. Sige na lag-inom anang na ang mga imnonon para kuno pa energize sa ilang sexuality. Aron yung kuno di sila maluya, bisag 60 na, mura lang yapog 16 anyos, istoryahe. Giyawaan ka. Mauna ka na mga babae, bisag 50 na, 60 halab, sige yung pasiksi, aron yung kuno sexually sexy, yung kuno sila, may patyon no na ka, ay napagkuhan diya, sige. Ay nalag pangambisyon. Balik sa Ginoo, kay ang Ginoo naa sa atong pag-antos, naa sa mga nanginahanglan, naa sa atong mga kasakit. Ang tinuod nga kaluwasan, mao ang paghigugma sa kasakit, ang pagdawat sa mga pag-antos o kamatayon. Mao na roy atong i-celebrate, mao na roy itong hagkan ang cross. Mao na atong iprosesyon ang cross ug ang namatay nga Ginoo, mausad na ang atong kinabuhi.